Welcome to Mount Magdiwata Eco Farm and Resort. Oh, tuwa na sila. Oh, mga palm tree daghan kayo. Mao na ang Magdiwata Mountain. Nga mura og diwata nga naghigda nga buntis kung tan-awon sa layo. Mo ni lang Magdiwata. Protected area na siya, di pwede ta diha masulod o mamutol kahoy. O muna ang Magdiwata Mountain. Mo ni ang Mount Magdiwata Eco Farm and Resort dinhi sa Bayugan 2, San Franz, Agusan del Sur. So ang Magdiwata gikan sa nga diwata nga buntis kung tan-awon sa layo ang bungtod. Ang porma sa bungtod murag buntis nga diwata nga naghigda. Nya karon ang diwata di ara galakaw.